Kaya karoon ang gahom sa pulong sa Diyos na naglihok sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom na nagasulbat sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga karugtungan sa matag higala bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og paulay nito may kapuyan o naghatag o nagawasan nitong ipang asul sa gahong sa kabitin. May mo kini ang pulong sa Diyos na nagaliho. Bisan gani ang pagbuhat sa tibuok kabuhatan sumala sa Hebrohanon 11:3 na himo ang tanang mabutan pinagi sa pulong sa Diyos. Dunay isulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan unsay gisulat kani adto, gisulat kani alang sa tung pagtuon aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pung sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Sa katapusan, siyara kayo'd ang maluwas. Ang magpadayog sa katapusan, siyara kayo'd ang gantihan. Isang dunay watong taog ikalipan, kasakit nining kalibutan, lumalabay lamang. Kung gusto mo na maangkong ang kasiguruhan sa kaluwasan, kang Kristo lang makalagay. Isan dunay mga pagsulay, dawaton lumalabay lamang.
Ayong buntag sa tanan nga nagapaminaw ni ini nga tingog. Kini ang inyong higala og igsoon di sa ngalan sa tumbuhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pelaez Vehlewald. Salamat sa tumbuhi nga Dios sa iyang pagtugot kanato nga makadangat na usab kita ni ining adlawa. Salamat usab sa inyong panahon ug ang Ginoo na himuot nga nagsud-ong kaninyo sa inyong paghin og oras ug higayon uban kanako alang sa pagpatalinghog ug pagtuon sa iyang mga pulong nga gibilin alang sa atong mga kalag ug espiritu ug alang sa pagpangandam sa iyang pagbalik. Dalego na ngalan sa atong buhay nga Dios ug alang sa atong pagtuon karon anya kita sa libro sa Genesis kapitulo 45 bersikulo 1 ngadto sa 15. Genesis chapter 45 verses 1 to 15. Ang pag-alagad ug pag-atiman ni Joseph o Jose ngadto sa iyang mga igsoon nga mipanamastamas ug midaog-daog kaniya kaniadto. Sa English mubo lang kini Joseph's Providence. Genesis chapter 45 verses 1 to 15. Unsaon nato pagkakat-on nga makakita kita ug makasinati kita sa Ginoo taliwala sa mga pagsulay o kasakit. Adunay uban nga mga tao nga makaako sila sa pagbasol sa Ginoo kung makasinati sila og mga pagsulay o kasakit sa kinabuhi. Sa dihang nakasinati ka og kasakit ikaw, problema o balatian, gibasol ba nimo ang Ginoo sa imong kahimtang? Maigsun ko gigala, wala kita'y katakos nga mubasol o masuko sa Ginoo ilabi na kung kulang tas pagtahod ni Dja, kulang tas pagdayig sa iyang ngalan o mga masupilong tas iyang mga pulong o mga sugo o nga domingura atong ibasa sa Biblia, muampur tas Ginoo o tingkaon o muampur at akong naatay gikinahanglan. Nagingon dito sa sulat ni Santiago, kapitulo 1, versikulo 13, nagingon dito, ayaw pagpasultiha ang bisan kinsa sa ginatintal siya, ginatintal ako sa Diyos. Kay ang Diyos, dili arang matintal sa kadautan, kay siya gayod, wala magtintal kang bisan kinsa. Matag-usa kanato adunay pinasahi ng mga problema o kasinatian sa kinabuhi. Dili lang usa ka buok nga problema, pwede og daghan nagpatong-patong nga mga problema. Ang imong problema, lahi sa ako nga problema. Ug ang akong problema, lahi usab sa imong problema. Ug mao nga usahay, dili ta makakumpara sa atong kaugalingon nga to sa uban. Ug nga, dili usab nato sila ika-kumpara sa atong mga kaugalingon nga sa panahon nga naay mahitabo nga dili maayo, makapangutan na tanga nga naman nga wala man nila makaya ang ilang problema. Ug nga nga ninglungtad pa man sa pagpakamatay. Ikaw dili ako. Ug ako usab, dili ikaw. Apan usa lang ang Diyos nga nagbuhat nato. So karon kinahanglan nga usa lang pod ang Diyos ang atong alagaran. Kay ngano? Kay ang Diyos abughuan. Nagiyon dito sa libro sa Exodus, kapitulo 34, versikulo 14, nagiyon dito, kay kamo dili magsimba sa lain nga mga Diyos. Kay si Jehovah, kinsangalan mao ang abughuan, maoy usa ka Diyos nga abughuan. Dito po sa libro sa Isayas, kapitulo 42, versikulo 8, nagingo dito, nagingo ng Ginoo, ako mao si Jehovah, kini mao ang akong ngalan, o ang akong himaya, dili nako igahatag sa uban ni ang akong pagdayig sa mga linilok ng mga larawan. So, once nga makita sa Diyos nga balaan nga daghan ta og mga Diyos-Diyos dinhi sa kalibutan, magmakuli si Dja nga mutabang nato. Og dili but pasabot nga nagpasagad ang Diyos. Dili lang dibulto nga giukit sa kahoy o bato ang pwedeng tawagon nga Diyos-Diyos. Ang tanan nga nakabalda sa atong paghatag og panahon alang sa Ginoo, mga Diyos-Diyos na sila. Ang tanan nga mikawat
sa imong oras aron sa pagbasa sa Biblia ug sa pagampo ug pagsimba mga Dios-Dios na sila. Ug mao nga usahay gitugot usab sa Ginoo ang problema aron nga makaamgutas atong pagkawalay puangod ug masapsapan ang mga tunok-tunok sa atong kinabuhi ug mga tangtang ang mga patay-patay nga mga sanga ug dahon nga mao ang atong mga ngilad nga mga batasan nga walay mga pulos. Hulagwaya ang usa ka kahoy nga sa human kana nimo nga hinluan sa mga patay-patay nga mga sanga, sa makadiot mo bati ka na og kaluya o malawos. Apan human nimo nga bisbisan na og tubig, timan ikay mo bloom ka na og makita nimo nga mulagom o mo dark green ang mga dahon. Gitugot usab sa Ginoo ang mga problema o pagsulay aron sa paghulma sa atong kaugmaon. Apan kasagaran ka nato, dili kita makaangay sa nga sapsapan ta. Dili kita makaangay nga naay mo mukurihir nato. Dili ta makaangay nga maigo tas wali sa pastor kay abi nato ug kita rapod naigo sa wali. Kay hingpit ba di ay kanang imong tapad o imong silingan o higala. Oo, tinuod. Gitagaan ta sa Ginoo og kagawasan sa pagbuhat sa atong gusto kay mga gahi man lagi ta og alimpatakan ug mao nga naghulat lang ang Dios kung mo surrender natas atong pagkalagorason. Lisod ra ba ang kuno nato nga naatay pagkalagorason, di ba? Mao nga masuko ta kung makabati tas wali sa pastor o sa pare nga mutira sa atong kaluyahon. Ang guilty raman ang masuko, di ba? Unsaon naman lamang ni nato kung magsige ra ta og kasuko sa atong pastor o sa pare tungod sa ilang sakit nga mga mensahe. Ug mao nga naay uban mga tao nga mura og mga kapan magtabok-tabok sa mga kasimbahanan bisan asa kay lagi nangita sila kuno og nangita sila og simbahan nga andam nga mudawat ug muduyan-duyan sa ilang mga batasan. Ug kasagaran ang atong mga hinakog ug hinambog nga mga ambisyon sa kinabuhi maoy nakababag nga dili nato makita ang atong kaugmaon ug mao nga dili ta malipay kung makasinati kita og kahimtang nga mura og bukid ba nga sakaon mura og barko nga nagtakilid nga kalunuron na jakong na ay magsamok-samok kay mura ra ba og iro nga kabanghagon. Sa panahon sa mga pagsulay o problema, ayaw basula ang Ginoo. Hinunua, gamita ka na nga kahimtang aron sa pagtubo nimo diha sa imong pagtuo o relasyon sa Ginoo. Mas maayaw mag-antos ta karon kay kalipay o kadaugan ka na unya. Ug alang sa kasinatian ni Joseph dinhi sa atong sugilanon sa mga kasakit nga iyang nadawat tungod sa gibuhat sa iyang mga maguwang lalaki nga gilabay siya sa ugang atabay ug gibaligya ngadto sa mga estranghero nga mga negosyante ug nga nahimo nga ulipon dito sa Ehipto sulod sa 13 katuig ug ato jud nga basahon ang kinatibuk-an nga sugilanon sa kinabuhi ni Joseph dinhi sa kapitulo 45 sa Genesis nga human sa pagka 22 katuig ug sa tuig sa kagutom sa dapit sa Kanaan nga diin dito nagpuyo ang iyang amahan nga si Jacob ug ang iyang mga igsoon nga mga bugoy-bugoy sa dihang nakita sila sa nagkita sila sa iyang mga maguwang lalaki nga mipalit og pagkaon dito sa Ehipto ug bisan pa sa pagpanamastama sa iyang mga maguwang lalaki wala si Joseph magdumot kanila. Wala si Joseph mubasol sa gibuhat sa isang mga igsuon, sa ilang gibuhat nga kasakit o pagpanamastamas o pagdaog-daog. Atong hinumduman nga ang pagpasaylo, dili buot pasabot nga nakalimot ta sa panghitabo. Apan, ang tao nga tinuod jud nga nagpasaylo sa nakalapas ni Dia, dili na magsigi og jagaw-jaw, dili na magsigi og ungkat sa maungdaan nga kalapasan nga balik-balik mura og gubang plaka. So og atong balihon, ang tao nga wala
o dili makamao nga mo pasaylo, magsigi ka na og ungkat og panglibak sa kalapasan sa ubang tao. Subo palandungon nga hangtod karon. Sa atong panahon, adunay mga panimalay nga gubot og nagkawatak-watak tungod sa sala sa ginikanan nga daghan og asawa ang bana og bisan kinsa na lang ang lalaki ang ikauban pod sa inahan og mao nga daghan og mga anak o mga managsuon og nga wala sila'y pagsinabdanay sa matag usa tungod sa kaligut-gut og pagpangabugho sa matag usa. Mao kanay nahitabo sa pamilya ni Jacob sa iyang mga anak, daghan og anak sa daghan nga mga balji o inahan. Apan, ang punuan og tumoy ni ining tanan mao ang sala og kalapasan. Gipili nila ang pagpakasala kaysa paghigugma sa kalinaw og panaghiusa og maayong relasyon sa matag usa. So diha nga nagkita sila ni Joseph og ang iyang mga magwang lalaki dito sa Egypt, sa Ehipto, human sa 22 katuig nga milabay, imbis nga sukmata ni Joseph ang iyang mga magwang lalaki, hinunoa, gisultihan ni Joseph ang iyang mga magwang lalaki nga dili sila angay nga mahadlok niya. Bisa natuod og dako ang iyang ranggo ingon nga gobernador siya sa Ehipto og nga dili sila masubo sa ilang gibuhat kay ang Diyos ang nagtugot sa panghitabo. Ang Diyos ang naghanay sa ilang kaugmaon ug nga kadtong ilang paglabay niya sa atabay ug sa pagbaligya nila kang Joseph ngadto sa mga negosyante, paagi kadto sa Diyos sa hinungdan nga dili sila mga matay sa kagutom nga ila na nga nahiaguman. Ang Ginoo na sayod ng daan sa ilang kaugmaon nga muabot ang kanihit o kagutom sa ilang dapit sa Kanaan ug mao nga giandam sa Ginoo ug gipadala si Joseph ngadto sa Ehipto aron sa pagandam sa ilang pagkaon ug apil na ang ilang bag-ong nga kapuy-an nga dapit uban sa tanan nilang mga binuhi nga mga mananap. Mga igsoon ko gigala, ang Diyos na sayod ng daan sa imong kaugmaon. Dili lang nato masabtan ang atong kaugmaon tungod kay nakatutok ang atong hunahuna sa atong problema o sitwasyon nga samok o gubot, nakatutok ta sa atong gibati. Mas tagaan pa nato og dakong pagtagad ang atong problema kaysa Diyos nga mas dako pa sa atong problema. Dili ta manundog sa uban nga naay magsigi og nginghi og naay problema dya maningkamot ka sa pagtabang niya, pero si Diyan mismo dili makamao nga maningkamot sa isang kaugalingon, di ba? Kapuyan ta nga mutabang ni anak nga batasan, mapulan ta nga mutabang ug sa tinud-an ay pod dili tanan ka nato nakabaton og lawom nga pagsabot og pagpailob sa kinabuhi ug mao na lamang nga ang uban magpakamatay. Apan ug kung magpakamatay ka, sigurado nga maimpyerno ka. Kay ngano, tungod kay wala kitay katakos nga mukitil sa atong kinabuhi, ang Ginoo lamang ang may katakos kay siya ang nagbuhat kanato, siya ang may kagahom ug katakos sa atong mga kinabuhi. Mureklamo ka ngano nga nagantos man ka. Ang pag-antos, bunga ka na sa kalapasan, bunga ka na sa sala, bunga sa pagsupak sa mga pulong ug mando sa Ginoo dinhi kanato. Ngano nga gipanalanginan man si Joseph sa Ginoo? Gipanalanginan si Joseph sa Ginoo tungod sa iyang kinaiya ug pamatasan nga dili makamao nga mukumkum ug kaligot-gut. Wala kitay mabasa sa sugilanon nga ning reklamo si Joseph sa Ginoo sa isang kahimtang. Hinunoa, nakabaton si Joseph og pagpailom ug pagpasaylo, nakabaton siya og gugma ug kalooy sa isang mga magwang lalaki bisan natuod og gipasakitan nila siya kaniadto. Ug ngano nga nagantos man sa kagutom ang mga igsoon ug magwang lalaki ni Joseph ug ang ilang mga pamilya. Nag-antos sila tungod sa ilang pagkadautan. Gipangpulungan sa Ginoo ang ilang mga hugaw nga mga batasan. Apan bisan panining tanan, adunay plano ang Ginoong Diyos sa tibuok pamilya ni Jacob ug alang kini sa pagpreserba sa ilang banay, ilabi na ang banay sa magwang ni Joseph nga si Judah. Ngano ug unsa man di ay anaa kang Judah nga magwang ni Joseph?
pinaagi kang Juda, diha kaniya nagagikan, diha kaniya nagikan ang pamilya ni Joseph usab ang ngalan, nga mao ang yutanong amahan ni Ginoong Hesus. Ato ka na mabasa sa Mateo Kapitulo 1. O kini nga maong sugilanon sa kinabuhi ni Joseph sukad sa isang pagkabata, giandam ng daan sa Ginoo ang trabaho ni Joseph inigkadako niya. Bisan natuod o kinahanglan nga muagi si Joseph og kasakit sa pagluib sa isang mga mismo nga mga igsoon. Ug kasakit nga gibalig dya siya sa isang mga igsoon sa kantidad nga 30 kabuok nga salapi, kasakit sa pagkaulipon ug kasakit nga giakusahan ug gipreso si Joseph nga walay sala tulod sa 13 ka tuig. Apan ang Ginoong Dios wala mobiya kang Joseph. Hinunoa gigamit sa Ginoo si Joseph alang sa pagluwas sa isang tibok pamilya ug banay ni Jacob, alang sa pagpreserba sa maong banay si Ginoong Hesus mismo. Sa iyang pag-anhi sa kalibutan, dili man hapsay ang iyang kasinatian sa kinabuhi. Sa bata pa si Ginoong Hesus, hapit siya maapil sa pagpatay sa tanang bata nga lalaki nga gimando ni Herodes. Sama kang Joseph, si Ginoong Hesus, uban sa iyang amahan o ginahan, nakaabot sila dito sa Ehipto aron sa pag-ikyas gikan sa kamatay. Sama kang Joseph, si Ginoong Hesus, sinalikway siya mismo sa isang mga igsoon. Sinalikway si Ginoong Hesus sa isang mga silingan o mga igsoon o nga wala sila mutuo sa isang mga pagpanudlo. Kay lagi ko no, patuo lang o binuang. Susama sa pagbugal-bugal sa mga igsoon ni Joseph tungod sa isang mga damgo. Si Ginoong Hesus nakasinati nga gibalig dya si Johnny Judas ngadto sa mga pariseo o mga relihiyoso sa kantidad nga 30 kabuok nga salapi. Susama nga kantidad sa pagbaligya kang Joseph sa isang mga igsoon nga doon sa mga negosyante sa kantidad pod nga 30 kabuok nga salapi. Si Ginoong Hesus, susama kang Joseph nakasinati usab sa pagpangakusa o mga og nga gipriso siya sa mga sundalong Romano, pinaagi sa mando sa mga relihiyoso o mga parasyo nga may panamastamas niya. Si Ginoong Hesus, susama kang Joseph, nakasinati siya og pagluib, nakasinati og pagpanamastamas, apan ang Diyos Amahan wala mobiya kang Ginoong Hesus. Og kining tanan nga kasinatian ni Ginoong Hesus, nasinati niya og isa kining gidawat alang sa atong kaluwasan. Kaluwasan gikan sa sala aron sa pagpreserba sa atong kalag, pagpreserba sa imong kalag gikan sa kamatayon ug pag-antos sa kalayo sa impyerno nga panag-iya sa yawa. Mangigsoon ko gigala, unsa man ang imong sugilanon sa kinabuhi, unsa man ang imong kasinatian sa kinabuhi, kung unsa man gani ang gibuhat sa Ginoo sa kinabuhi ni Joseph, pwede usab kini nga buhaton sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Tungod kay ang Ginoo adunay katuyuan sa matag usa ka natong tanan. Daghan ta og mga hinakog nga mga plano sa kinabuhi nga ang uban dili madayon tungod kay ang Ginoo wala mahimuot. Og nga nasayod na ang Ginoo daan nga mautro ang imong pamatasan og mao nga bation ta og kaluya. Gingon dito sa Proverbio Kapitulo 16, versikulo 1, nagingon dito, ang mga laraw sa kasing-kasing iya sa tao, apan ang tubag sa dila, gikan kang Jehova. Sa English, gingon dito, people do the planning, but the end result is from the Lord. Busa, itugyan nato ang atong sitwasyon ug kahimtang ngadto sa Ginoo, walay problema nga dako alang sa Ginoo maigsoon. Kita ra ang nagpadako sa atong problema. Sa bisan unsa nga mga panghitabo sa kinabuhi, dayga lang ug simbaha ang Dios nga buhi ug makita nimo ang iyang mga buhat. Dalaygon ang ngalan sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Diyos Amahan nga balaan, sa ngalan ni mo Ginoong Hesus Kristo, giila namo ang among mga kalapasan ug nga nasayod kami nga napuno sa kahugaw ang among palibot, labot na ang among mga huna-huna ug kasing-kasing nga nakapasubo sa imong balaan nga Espiritu ug nga maoy hinungdan nga masinati namo ang mga pagsulay ug kalisud ingon nga silot sa among paglapas sa imong mando.
pasayloa kami, ug ugasi kami sa hamili nimong dugo, nga giula nimo dito sa krus sa Kalbaryo, ug himo ang kaming takos sa mga panalangin nga among madawat adlaw-adlaw, ug takos sa imong grasya ug kaluoy. Kung unsa man ang nasinati ni Joseph kaniadto, pwede usab nga masinati namo karon. Apan tabangi kami nga mabatunan namo ang kabag-uhan sa mong pagkinabuhi, ang kabag-uhan sa mong panghunahuna o sa panglantaw sa among kaugmaon nga makauban ka nga mas labaw pa sa tanang butang sa among mga kinabuhi. Tabangi kami nga mahimo usab kaming panalangin ngadto sa uban. Dalaygon ug simbahon ikaw sa kanunay ginong Hesukristo. Ang imong ngalan lamang mahimaya. Amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face. And the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan o mga kaigsoonan, alang kaninyo na walay higup pang kaibado kung hain kita nihini na nagapagawas sa mensahe ang among napit God's Miracle Revival Center sa Nagustin Tumasuko sa Leyte. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga muduol alang kanila nga dunay pagpaminahanlan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang pa niya na ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang na ato ng nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas ka na kaninyo sa mga butang na gitinahanglan na atong mabatunan din sa atong yutanong na kinabuhi. Maayong buntag Just turn.